Guys, good afternoon. Mga unta guys. Da guys, so nga akong rice, cute nga rice. Ug ako ang sud.an nga kinilaw nga kuha gabi isa na nulo. Nano man sila guys, akong bana og ako ang yuan. Then napuntay kanang chicken paa sa manok. Tagaan-tas kusinira sa kuan pari. So, naunta guys. Pero ang plano guys, sud.an yan. Iyang paas manok guys with matching kuan, with matching sa Jason sa uso kusinira guys na dili niya isulod ang kanang grapes. Ilan ka grapes? 5.